mga panahon nga atong masinati ang tanang kalisod ug mga kasakit. Si Maria na nagbarog sa tilan sa krus, mao'y hulangkoy sa pagtuo ug pagsali. Siya wala maghiya kang Jesus, bisan kung ang iya kasing-kasing daw gidugmok o gihiwa-hiwa sa grabe nga kasakit. Siya nagpapili ng malaumon, nagtuo ang tanang nga nahitabo, mo'y katumanan sa kabuot o plano sa Amahan. Ang atong paglawig ngadto sa kaluwasan, kinahanglan usab na magpasabot niini nga matang sa pagsalig. Usa ka pagsalig nga bisan pa sa kaligid, dunay kahayag na natulad. Sa pagsulod ngadto sa kinabuhing dayon, ang ikapitong pulong ni Jesus nagpudlo usab kanato bahin sa kamatayon. Nga ang kamatayon dili katapusan, kundi usa ka pagsulod ngadto sa kinabuhing dayon. Dili nga pagtuo naghatag kanato og dakong paglaom. Ilabi na sa mga panahon nga atong masinati ang kalisod ug kasakit. Kita gitawag nga magpuyong ng malaumon, nga nagtuo na ang tanan nga atong gipas-an adunay katuyuan. Ug nga ang Dios nagubalik kanato sa makanlatan. Sa atong paggawid, pinungduman nato wala kita na gilusara. Si Jesus nagpulana kanato, ug si Maria nagubalik kanato sa makanlatan. Ang ilang mga kinabuhi mo'y hulagway sa dakong pagsali o pagtugyan ngadto sa kabubuton sa Amahan. Kita usab gitawag sumusunod sa ilang paningtingnan na magpuyo uban o kinakadila, na magdala sa atong krus uban sa dakong paglaom na ang kaluwasan na bulat kanato. Sa matag adlaw, sa matag hapit o sa matag pag-antos, pinungkaman nato ang ikaputong pulong ni Jesus. Amahan, sa imo mga kabut, itugyan ko ang akong espiritu. Itugyan nato ang tanan ngadto kaniya, ang atong mga kahadlok, mga kabuol, mga kahinawa, o bisan ang atong mga damog. Kay sa katapusan, ang Diyos mo'y atong dalampanan, o ang iyang tugma mo'y atong dakong paglaom. Kuman kang Jesus o Maria, magpuyo kita ng malaumon, na nagtuo nga ang kaluwasan ng ulang kanato. Kay si Jesus, daan ang nagsaad kanato, na siya mong kanato ang pag-andang sa malawang alang kanato. Kung sa atong kaugalingong pagtugyan sa atong kinabuhi, makakaplang kita o tinuod sa kalinaw o kalipay. Ang kalinaw na dili ihatag sa kalibutan. Ang kalinaw na gikan sa pagtuo na ang Diyos nagbantay kanato o nagiling tanang mga pagkitabo sa atong kinabuhi. Anaa sa iyang palad, sa iyang kamot na nagpasabot na God is in control. Pinungduman kayo nato ang pagtugyan ni Jesus sa iyang kinabuhi. Nagtudlo ka nato sa dakong pagsalig o paglaom ngadto sa Amahan. Bisag dunay mga hagit o kasakit, kita gitawag na musunod sa iyang paligingnan. Nagtugyan sa tanan ngadto sa Diyos, na puno sa pagtuo na siya adunay dakong plano alang kanato. Uban kang Jesus o Maria, magpuyo kita ng malaumon, na dakong pagsalig na ang kaluwasan naghulat kanato. Usa paglawig kita ng malaumon, ngadto sa atong Amahan, ang atong dakong pagsalig kaniya, atong ihatag. Karon, muduol kita diha sa krus at tubangan ni Jesus. Karon, tan-awan ninyo ang atong Ginoo nga nagbitay diha sa krus. Nagtinga o nag-antos ka siya sa tumang kasakit
ipunding ang imong mga mata, uban sa imong kasing-kasing o una-una, diha lamang kang Jesus. Itugyan ang imong kawalingon diha kaniya. Duyugan ka siya sa iyang kasakit diha sa krus. Himalagyan na yung taong siya. Ihat ang imong naong o tanawa ang iyang mga mata, samtang aduna pa siya'y kinabuhi. Isulti kaniya ang anaa sa imong kasing-kasing una-una. Tingna siya, itugyan ko diha kanimo o Diyos, ang tanan kong gihambing sa akong dughan karon. Itugyan ko kanimo ang akong mga kabalata. Itugyan ko kanimo, Jesus, ang akong mga kaguon. Itugyan ko kanimo, Jesus, ang akong mga mahal sa kinabuhi. Itugyan ko kanimo, Ginoo, ang akong mga plano o ang akong mga tinguha. Itugyan ko kanimo ang tanan kong mga pagbasol sa mga kalapasan na akong nahimo kanimo. Kung dito sa akong isig katao. Itugyan ko kanimo ang tanan kong mga suliran, tanan kong mga balatian. Itugyan ko kanimo ang akong mga minahal sa kinabuhi. Ug ang tanan nga naatan ako, Ginoo, lakip ang akong kinabuhi. Itugyan ko kanimo, Ginoo, ang akong kalag. Pablihan ta ang atong kasing-kasing ug paminawon ta si Jesus. Itugyan ta ang atong kaugalingon diha kaniya. Ug magigloyo ug usabat kita kaniya ang kinasing-kasing diha sa maampuon nga paglito sa iyang katapusang pagsinggit sa pagtingon. Amahan sa imong mga gamot, itugyan ko ang akong espiritu. Magagagahong o panuloy-on nga amahan, niining among paghandong o pagsaulog sa mga balaan adlaw sa Semana Santa ug sa among pagsunod sa pag-antos kasakit o kamatayon sa imong anak na si Jesucristo, among Ginoo manluluwas. Nangalyubo kami karon nga imong dasigon ang among pagtuo o magpabilin kaming malaumon sa among paglawig ngadto sa kaluwasan. Upan upiha ka ni Jesus ug Maria, among mahal na patrona. Aron makaambit kami sa himaya sa iyang pagkabanhaw ug makadangak sa kinabuhing tunhay sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo